The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN.
nganong kisalikway mo man kami sa ingon niini, O Dios. Mapungot ka ba sa imong katawhan hangtod sa kahangturan? Hinumdumi ang katawhan mo nga imong gipili kaniadto o gilukat mo gikan sa kaulipnan aron mahimo nga imong banayng panulundon. Hinumdumi ang bukid sa Sion nga imong gipuy-an. Ngari ug lakaw ibabaw niining nagubang kabalayan. Gilaglag sa among mga kaaway ang tanan diha sa templo. Ang mga kaaway mo nagsinggit nga madaugon diha sa imong templo. Giilog nila ang templo. Ilang gipakayab ang kaugalingon nilang bandila. Ingon sila sa mga mamumutol og kahoy nga namutol pinaagi sa wasay. O gilumpag nila pinaagi sa atsa ug martilyo ang kahoy nga may dibuho. Gisunog nila ang imong templo. Gipanamasta-masa nila ang imong pinuy-anan. Giguba nila ang tanan. Mihukom sila sa paglaglag kanamo sa hingpit. Gisunog nila ang tanang tigumanan alang sa Dios sa tibuok nasod. Nangahanaw ang tanan namong magabala ang simbolo. Wala na'y propeta ug walay usa kanamo na sayod kun molungtad pakinig tukay. Okay, maayong buntag, maayong adlaw sa Ginoo sa tanan. Kaniya sab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon niining ubos ninyong sulugoon sa maong tulumanon. Silbert Dondoyano Senior alias Beredas. Sige po, natong makauban. Makauban nato si kasama igsuong Dani Luod, no? Uban ni kasamang tax. Mayong buntag ug mayong adlaw kaninyo. Kasamang Dan og kasamang tax. Usab no sa atong mga igsuon nga naglibot nato diri sa istasyon sa pagkakaroon, no? Si kasamang Rinaldo o kasamang Rodrigo, uban na ni kasamang Gion, no? Atong silingan gyud dinhi sa istasyon. Maayong bundag ug maayong adlaw sa Ginoo kaninyo. Usab ang atong amahan dinhi sa istasyon, si kasamang Edgar Dagumo, uban na nila ni Roger, ni Elaine, Marde o kasamang Mark. Usab ni Nanay Bibitano, no? Ang atong contributor, no? Number 1 contributor din sa Arimen Dipolog. Nanay Bibitano, maayong buntag o maayong adlaw sa Ginoo kanimo ubana sa imong pamilya. Si Nanay Corazon Balansag, ang atong inahan sa atong Fans Club, no? Sa Arimen Dipolog. Maayong buntag ug maayong adlaw kanimo uban sa imong pamilya. Sa tanang ginsakpa nimo, no? Sa atong Arimen Dipolog Fans Club.
Sa atong mga igsuon, higala, amiga, amigo diha sa social media, no? Sa Facebook, sa YouTube. Di na ko ni malimtan po sila kay sige ba na silang paminaw ni Bernabe Michael diha sa Hong Kong, diha sa South Korea, Junri Lucagbo ug Ner Empinado, si Gilbert Kumiling diha sa Australia, si Nestor Baang diay, na dugay kay ning kraang jud kaayong lako ning listener sa Middle East. Nestor Baang sa batong usaw mo na ako gipang sulat good pod. Gato ni Dean Sigera. Usab diri sa napo ko'y nalimtan gani di ay nga naadiya sa Del Pilar, diri ra noon diri sa atong lugar, no, sa Pilipinas. Diri sa Buanga del Norte, diya sa Pinian, ang Napial family diya sa Del Pilar. Maayong buntag, maayong adlaw sa Ginoo. Kininyo diya sa Del Pilar. Diya sa Rizal pod si Marlon Paalisbo diri sa Bara. Diri gyud sa Dipolog, no? Sa Bara si Ruben Saraga. Maayong buntag, maayong adlaw sa Ginoo kini mo uban sa imong pamilya. Og diya sa Liloy, no? Atong mga kauban po diya sa panalipod sa pagtuo nga naghandle po sa tulumanon diha, no, na may istasyon po diya sa radyo lanog sa kamaturan, murag maumaw po sa programa title sa atong mga igsong CFD po diri sa Dipolog, no. Okay, great na lang po na ako sa tanang kauban ako sa Catholic Faith Defenders diri sa Dipolog. Maayong buntag o maayong adlaw sa kinuog inyong tanan. Ato na lang po ning ipahibalo nga ang grupo, no, nahibalik na ang programa gyud sa grupo sa Catholic Faith Defenders, although lahi na ang title, no, lanog sa kamatuoran. Alas 8 sa gabi, no. Unya human sa tulumanon sa ato mga higalang Seventh-day Adventist, no, kay alas 7 man na ang sa grupo sa Catholic Faith Defenders pagka alas 8 na, no, sa gabi. Niya mo na atong ipatimbayan lang po og apil ang atong tanang mga higala nga mga dili Katoliko sama sa Seventh-day Adventist, Iglesia ni Cristo, Saksi ni Jehovah, Baptist, piniling nasod sa tanan, no? Mayong adlaw, mayong buntag kininyong tanan. Sa tanan nga wa na ko mahisguti, no? Sa tanan nga wa na ko mahisguti. Kay taas na gyud kaayo sa tanan. Okay, atong ipadayon karon ang atong gisaad kaninyo. Dili nato ni dali-dali og human kay mao gyud ni ang pinaka numero 1 dugukan kaayo nga ingnon talang mark o timaan sa atong pagtuong Katoliko. Kining mga imahen, mga dibulto. Kay kini na dumduman ako, maog yun ni ang pinaka numero 1 ngano nga ang atong tinuhoang Katoliko daghang kaayong namiya ani. Kay ang kapakyas ni inigod sa pagsabot ani nganong naa ni mga butanga, diha pod magsugod ang atong pagbulag sa amaong tinuhuan. So mao na nga di na kun idali-dalion og human, labi na kay daghan pa kaayong mensahe mahitungod niini nga buot na kong ipaambit kininyo mga tinahod nga tigpaminaw. Kay ato biyang timan-an, no, ang panultihon nga og unsay makita maoy buhaton. Ya kanagong ato mga dibulto makita man na. Unya basis sa atong pagtuong Katoliko na agyo na mensahe. Apan ang maong mensahe gustong tabunan sa yawa. Gustong tabunan sa yawa iyang broadcast ang
panghuna-huna pod kining laing kahibalo pod nga nag-discourage, na bang makahuna-huna ta nga dili ni maayo, dili ni maayo nga buhat mo ng undangan ni nato, mabalitad ba ang maayong mensahe sa atong mga dibulto larawan matabunan og dili mao, o kana bang kato akong giingon sa miaging Domingo nga ang puti himuong itom, parang dili makita ang iyang kaputi o kahayag. Okay, mga tinahod nga tigpaminaw. Katong gikutlo nako pag-una sa miaging Domingo nga pahinumdom nga giasoy ni San Isayas, no? Ni Isayas nga ang puti adunay magtinguha nga kini sa atong pananaw itom. Nga akong gitumbok nga ang ato mga pagtulunan nga giisip natong puti kahayag apan adunay magtinguha na ini nga itom sa ato pa sayop. O gunya atong nahisgutan pod, no? Nga ang paagi sa yawa o ang paagi sa demonyo saon taniya paglimbong nga kita maangin gyud niya og apil nga kung siya nalayo sa Ginoo nga iyang magbubuhat, kung nalayo si Lucifer nga nahimong yawa, nahimong demonyo, nalayo siya sa iyang magbubuhat nga mao ang Dios, kaya ang Dios may gahimo niya, no? Pero ato lang hinumduman nga dili ang Dios mo'y naghimog yawa, no? Kay kato si Lucifer wala gyud to buhata nga mahimong yawa. Oh, nindot pagalit na ngalan nga Lucifer, no, bearer of light. Light. Nindot kay na nga ngan kanang Lucifer. Pero wala niya pili nga magpermanente gyud siyang kahayag o light. Nagpakaitom siya. Gipili niya ang kangit-ngit instead nga ang kahayag. Sa iyang pagrebilde, sa iyang magbubuhat nga mao ang Dios. Apan sa dihang mauna nahimo na siyang yawa, nahimo na siyang demonyo. Gusto pud niya anginon kita nga mga tao nga gibuhat sa Dios, maangin pud ta niya nga maparehas pud niya. Unya daghan kay siya mga pamaagi unsaon niya nga kita maangin og apil. Dili lang sa dayag kaayo nga kanang mga itom, kanang mga buhat ba nga dautan, no? Kay kumon man kay na presan ng pangawat, panulis, kanang kahilayan nga naghinubra. Kanang dayag kaayo na nga mga buhat sa kangit-ngit nga nagtimaan nga siya mo'y gadumina ana. Unya katong uban gud kita nga mahadlokon sa Ginoo, buot gyud mo buhat og tarong. Of course, kung nahigugma ta sa Dios, maglikay man gyud ana. Unya kining broadcast sa yawa,
pang tibuok kalibutan mapod, no? Sa laing pagkaistorya gani, Katoliko po ning broadcast tayawa kay pang tibuok kalibutan pod, no? Kung ang tinuhuan ni Kristo nagsabwag pang tibuok kalibutan yun o Katoliko sa iyang mga pagtulunan, pero kining yawa Katoliko pod. O manggaling dili ta makatinga nga daghang mga sakop po nato mga Katoliko nga dili nato makita ang buhat sa Ginoo. Ang demonyo may atong makita kay nakita man gyud po nato nga daghang mga Katoliko po ang wala gyud po magbuhat sa ilang pagkakatoliko, no? Wala ba mag practice, no? Usahay masaypa na lang gyud og una-una gani sa uban labi na mga dili Katoliko nga Katoliko tinuod nga simbahan nga pagkadaghang buluyago na. Say matabunan na lang ang tinuod yun atong kulon. Mao nang lalagi akong giingon ninyo nga ang puti himuong itom unya kisa may utok ana ang demonyo. Pero atong una-hunaon pag-ayo nga ang gatukod ani Ginoo kay si Kristo man, di ba? Nagay ko'y gihutlo kagabi sa plaza, no? Pasugo magasin pag yuto sa Iglesia ni Kristo nga sila gani gaangkon nga sa sinugdan sa wala pa kuno maapostata ning Katoliko mao gini ang Iglesia ni Kristo. No, nanas pasugo. Sila suwito sila ana kay gabasa man na sila librong Katoliko. Nga kining Katoliko sa sinugdanan mao gini gitukod ni Kristo pero ila lang kunong gibiyaan kay nawala na ang pagkatinuod. Na apostata naman kuno. Oo. Walang nibiya sila kinahanglan na puglaing messenger mao na si Felix Manalo pero dili gyud ta motuo ana kay katong gitukod ni Kristo lig-on, no? Lig-on. Bisan ang ganghan sa impierno dili makabuntog niini. Unya maapostata, no? Diyon ubanan niya kanunay. Kasi ubanan kanunay og naapostata tibuok. Asa man mabasa Mateo 28:19-20 nga si Kristo magauban kanunay sa iyang iglesia. Kanunay unsay ubanan kanunay kung naapostata. Inunay mga tagna sa Biblia adunay halapad dako nga pagtalikod pero dili tibuok. Gani kung atong sabton kanang pagtalikod mao man ang mingbulag, migawas, dili kay mabungkag ug mawala ang iglesyang gitukod ni Kristo kay lig-on man. Na Mateo 7:24-25 nga ang tao kuno mong tukod og balay ibabaw sa bato dili maunsa, bisan pagdaghan kay bagyo, mga pagsulay, no? O magbarug lang kanunay, no? Nya kay mao man na ang pagkatukod ni Kristo ibabaw sa bato so palig-on na kung nawaha na completely disappeared kay kinahanglan na puglaing propeta ba o messenger di naguba ang dako kayong doktrina pagtulunan sa Biblia nga ang gitukod ni Kristo nga iglesia lig-on. So mao na nga something wrong lang gyud. Something wrong lang gyud. Mo nang makaingon ko unya veritas ngano man lagi. Di po ta kaingog ka ng ilang mga buhat siyawa na kay Biblia man na ilang gigamit. Biblia bitaw pero timan ito akong giingon si miagi nga ang demonyo magpakaanghel sa kahayag pod. O magpakaanghel sa kahayag sa mukutlo po nigsita sa Biblia. Nahinumdum mo ako lang gyapong sublion to remind us katong gitinta lang atong Ginoo. Unsa may gigamit sa demonyo ato kanang nas Mateo 4 gitintal sa demonyo ang atong Ginoo gikutlo pag yutong sa Salmo ba to proverbio giingnan niya atong Ginoo kung tinuod kang anak sa Dios ampak ni anang pangpang kay ang anak sa Dios kung mahulog dili maunsa kay sapnayon sa mga anghel. Gitubag gali siya ayaw tingtala ang Ginoo nga imong Dios. Gani usan ni sa ebidensya po nato nga Dios gyud ang atong Ginoong Jesucristo. Kay kinsa may gitintal niya si Kristo. Ya ingon si Kristo ay tintala ang Ginoo nga imong Dios. Dios ya. So mauna nga ang demonyo ang yawa mangita siya og paagi nga sa atong pangunahuna kini maayo. Maayo ni. Pero dili di ay. Sa to pa, deception.
O kana lang pagbulag nato sa tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo. Deception naman na. Ngano mo yung kog deception kay pinagi man sa pulong sa Ginoo. Daghang namiya aron sa Katoliko ang hinungdan gigamit nga basihan Biblia, di ba? Daghang namiya sa Katoliko ang gigamit nga basihan Biblia, di ba? Biblia ang Katoliko pa gyud, no? Daghang nga dato pa gyud aning Biblia, no? Ang puhunan Biblia. Pero kung atong tan-awon kinsa may tag-iya aning Biblia historically, ay klaro kayong Katoliko, di ba? Klaro kayong Katoliko tag-iya aning Biblia na amang gali tinuhuan nga dili Katoliko nga angko na, no? Ining before gani sa atong tulumanon na amay tulumanon nga religious pod, di ba? Moingon gani siya nga sumala sa Biblia ang Katoliko, no? Ang maong programa gani dili Katoliko, no? Pero nag-angkon nga kining Biblia iya sa Katoliko. Of course, ang utok gyud aning Biblia ang Dios. Ang pinaka principal nga tag-iya sa pulong sa Dios, of course iya. Ang Dios mo pinaka tag-iya sa Biblia, no? Kaya ang mensahe ani iya aman, tibuok mensahe. Pero gagamit man gud sa instrumento nga mamugna ning Biblia, mamugna. Mugamit man siya tao. Munang ang tao makapangangkon pod para sa gud anang yuta nato kanang yuta nato, no? O iya man na sa Dios kay tanang butang binuhat ang Diyos mo'y gabuhat, pero nganong mo angkon malaging tao lagi, di ba? Ibaligya pa gani. Di ba? Iya man sa Diyos ning yuta, pero ang kunon man sa tao, kay musugot ra pud ang Diyos, kay inabuhi man, no? Musugot ang Diyos nga makapanag-iya ang tao sa iyang binuhat. Mausab ding Biblia. Iya ni sa Diyos, pero musugot ang Diyos nga ang kunon ni sa iyang katawhan, di ba? Ako na itong balay, di man kabuhat og balay kung walay Diyos. Kaya kini mga materialis nga itong gipanggamit sa paghimog balay, iya man ni sa Diyos. Pero nganong mo angkon man ta nga kining balay ato Kaya og maghisgot og angkon-angkon, Katoliko di makaangkon sa Biblia, di ba? Kaya mayong kag Biblia gitibuok sa daan og bag-ong kasabutan. Kaya kinsa may gahawid-hawid anang tibuok og so wala pa ng ubang mga relihiyon kinsa may gahawid jud aning Biblia, Katoliko man. Kung moingon ka mga Hudiyo man beritas o granting siguro without admitting kay wala man gyud to nahusay itong mga Hudiyo sa una pagpili gyud anang kanon kay kana galing daang kasabutan nato nga gi-attribute nato sa mga Hudiyo. O divided ang mga Hudiyo sa ilang panahon ug unsa gyud linamdagan sa espiritu kaysa akong nahibaw-an ana duha na kakanon sa mga Hudiyo, a Palestinian ug Alexandrian. Ang Alexandrian canon naa gyud tong 7 books kanang atong gigamit-gamit sa Katoliko sa Old Testament kanang Makabeo, Baruk, so pa na. Pero sa Palestinian canon wala tong 7 books, di ba? Wala. Diyon mao na wala masitol gani ang mga Hudiyo sa ilang panahon unya. Kung tinuod tong Council of Jamnia, Council sa mga Hudiyo, nahitabo to 90 AD. During that time, ang Jewish Council wala na authority. Kaya kanang 90 AD, Christian era na. Meaning, ang authority na-transfer na sa Christianity. Meaning, sa mga kadaguan sa iglesia. Mauna nga katong Jewish Council of Habne sa 90 AD, kung tinuod to, anong maingong ko anak, kay dugay na kong tuon, research, naama po ko'y nabasa nga meet ko no ng Council of Jamnia. Dili ko no din na siya katuhuan, pero di sa ta mo sulti og tapos ana kay mga source pa man na mga kinahanglan pa po nagpamatud-an og ayo. Pero granting nga wala pa na universally known nga meet ng Council of Jamnia, ato sa nang tuhuan, no? Okay, wala pa man po na proklama nga kuan jud kanang murag gidugma na gyud nga meet, no, o dili katuhuan. Pero granting nga tinuod yun ang Council of Jamnia. Nya kanang Council of Jamnia nga wala gi-appeal tong 7 books, dili na authoritative kay council nga Hudiyo na nga dili mo tuo sa Christianity. Gato research mo ni Rabbi Akiba kung nidawat ba na sa Christianity. Wala siya mo dawat sa Christianity. So nganong mutuo man ta ang Council of Jamnia? Nga wala tong 7 books, wala tong Makabeo, no?
O mao na nga ila manggaling gi-reject ng New Testament. Kini mas lang motuos Christianity. Mao na nga para nako dito tamo silik katong Alexandrian canon nga na atong 7 books. Kay unang-una ang mga tinun-an sa una sumala sa history mo to'y gikutlo-kutlo nila dili itong Palestinian canon. Mao na nga kanang canon sa mga Protestante nga wala tong 7 books sa Old Testament kanang apil lang Makabeyo, kulangan na ila, gikulangan. Ito pag abot ni Martin Luther daghan kay isang tangtangon na to, dili lang kanang 7 books. No? Hasta po ng Hebrews ba to? James o Revelation gustong taktako na niya kay naglisod siya sa buta na kanang iyang doktrina nga faith alone pagtuo lamang di man mulusot kay nag-ingon man si James nga dili ka matarungon sa pagtuo lang nang lang gyud pud ang buhat. Ya masupak man na niya sa iyang pagsabot mo nang ingon siya nga kanang Book of James is piece of straw. Iyang gipanamastamasan ng basahon ni James. Iyaon tanang taktakon og apil, research na good mo. Pero wala siya mo lampos kay ang iyang mga sakop nga Protestante yaw man mutuo niya. Mo nang nagpabili ng Revelation, James o di pa itong burag 5 to kabuok. Gustong tangtangon niya sa New Testament. Na ako ang gi-appeal ni oron masayod ba mo mga tinahod nga tigpaminaw aning background aning Biblia, no? Kay kini di man ni nato dalion guning tema mahitungod sa larawan kay ang mensahe ani halapad kaayo gani ma-appeal ni ini ang kining atong mga dili maayo nga mga panghitabo sa atong katilingban, no? Kay kining mga iconography kining mga visual aids nato sa atong pagtuo nga mag-encourage mag-auhag kanato sa pagbuhat og maayo. Ang gikinahanglan yun na kay sama bitaw sa maestra diha sa eskwelahan. Ang maestra diha sa eskwelahan mogamit og mga visual aid sa pagtudlo. Gani akong nahibaw-an ron ka high-tech na kaayo ang mga eskwelahan ani mga eskwelahan sama diri sa Estaca Central School na kita nako diri nga hapit na anay mga widescreen ang mga room, no? Gigamit nila sa pagtudlo sa ilang mga bata, no? Ini pinaagig visual, no? O mo na diha nya kana gud ato mga larawan mo man ay katuyuan ana larawan sa mga santos kay ini kakita na to sa larawan sa mga santos mapahinumduman ta kanunay sa kasantos mga buhat sa kasantos. So mao na unya kining yawa iyang mangita siya paagi nga dili na maoy mahuna-huna na to iya tang patuhuon nga ay mugtuwa na idols na Dios. Ang iyang tinguhaon nga kitang mga tao maghuna-huna tag kanang dili maayo. Unsa may makita lagi buhaton nya. Mao na ron ang rampant kaayon nga nag-influensya nato ra ba? Mugamit ra bag radyo, mugamit og telebisyon, mugamit og internet. Unsa man kanang mga laway, di ba? O diha sa internet na diha na mga laway na punoy maayo kay naa man po'y mga religious websites. Pero naa po'y mga site diha nga giutukan ang amahan demonyo. Kanang mga websites nga mga pornography. Unsa pa na diha? Nga magkurap, magdaot sa mga huna-huna morality sa ato mga kabataan ug mga dagko. Kabataan ug dagko gyud na maigo anang kanang limbunga mga tinahod nga tigpaminaw. Nakahibalo ang demonyo nga kung maghari guning doktrina nga Katoliko nga ipasundaya gyud kanunay ng mga larawan sa mga santos. Siyempre mudaghan ang mga santos kay ma-inspired man sila anang buhat sa mga santos. Di mudaghang mahilangit. Dili gustong yawa ana kay gusto niya nga maangin ta. Mao na nga iyang butang-butangag istorya ay mugtuwa ng mga rebultos Katoliko kay mga Diyos na, di ba na sa inyong Biblia bawal lang Diyos. Di ba mga tinahod nga tigpaminaw mao na nahitabo. Gikurap niya ang atong pangunahuna daghang naiguanan naapil kay ko sa una kay mubiya man ta ko sa Katoliko. Okay, wa lagi ko kasabot. Kay akong pagtuo ng rebulto Diyos nituo po ko nilag apil. Manang usahay gali ingon si Attorney Bacalso insa kanang mga Katoliko nga nibiya sa pagkakatoliko kay nagtuo nga kanang mga rebulto Diyos may rapod.
Kaya ano man, ang mga pari wa man magtudlo nga kanang mga ribulto nato Diyos. Wa may pari nagtudlo nga, oy, kanang ribulto ni San Vicente Diyos na para mahimo ng Diyos. Kay definition gud anang Diyos. Gituhuan nimong Diyos unya dili tinuod. Mao nay Diyos. Sa ato pa kung dili wala ta magtuo nga kanang ribultuha Diyos, dili na Diyos. Para sa nang ribulto ni Rizal's Plaza kanang iyang monumento. Wala man itudlo sa atong gobyerno nga Diyos na, so dili na Diyos. Mo nang wala na gub-a, di ba? Unya atong mga ribultos Katoliko, Diyos day na. Gitudloan ni tas pari nga Diyos na para mahimong Diyos na. Dili na Diyos. Makasabi ta, labi nagtuyoon. Pero honest mistake lang mapasaylo ra, no? Pasaylo ra. Pero nagtuo ko daghang mga Katoliko nga namiya nablayan ra gyud, murag honest mistake ra gyud hinungdan. Dili pa na sala base sa akong nakatunan pod sa moral philosophy, no? Nga ang sala nga imong nahimo kag kahibalong sa na dili pa kuno na sala, no? Kay magkakahibalo, no? Kay ang sala kuno definition 1 Juan 3:4 transgression of the law. Transgression of the law meaning paglapas sa sugo, meaning kahibalo kang sa na o dili mao nya imog yung buhaton mo na sala, pero wa ka kahibalo no dili pa na sala mo ka kahibalo. Murag exempted ka ana. Mo na makaingon ko kining mga Katoliko ro namiya kay nagtuo sila nga ang mga ribulto sa Katoliko Diyos. Say makaingon ko sakto ra pod kay wa man magtudlo ang mga pari nga Diyos na. Pero dili ang Katoliko may mapasanginlan na gawas atong mga pari nga wa magtudlo pod og insakto, di ba? Kay ang atong mga pari obligado po sila mo pasabot gyud ani. Nya kung napakya sila sa pagpasabot, mao nang daghang mga Katoliko nga wa kasabot, mo nang kulpa po na nila, di lang kung maghukom po nila. Diyos ra kung bahalang pasagda na. Nakahibalo ang demonyo nga kung magdaghan ang mga ribulto, mga larawan sa mga santos, kahibalo siya nga daghang mga santos bod. Kay nganong gibutang man as Katoliko ng mga larawan sa mga santos, kay example na buti pa sabot aron awato nato ang ilang mga binuhatan sa buhi pa sila. Mao gani hinungdan gani nga kanang monumento ni Rizal atong ibutang sa atong plaza. Ano man, aron inig kakita na to kanunay sa iyang monumento, iyang ribulto, makahinumdum siya sa iyang bayanihong buhat nga nahimo os Pilipinas, parang atong awaton. Di ba, mao na ang usa sa katuyuan, usa sa katuyuan nga nung dunay ribulto, sa mga santos. Dili kay himuong Dios, hibalong Katoliko na ka-imagine, 3380 mag 2000 na katuig ang edad sa Katoliko nya di kibaluan na. Mas anad pa hinuon mo sabot sa Biblia ng 100 years pa lang, 500 years. Mas anad pa noong kuno sila mo sabot anang Biblia. Nga wala gali katunga sa edad sa Katoliko. Na makaingon ko, pero say makaingon ko nga tinuod man po na veritas daghang gid kibalong Katoliko sa Biblia. Tinuod pero dili tanan ay ni iraspa kay para gali nako ang mga maayog jud kayo aning Biblia mga Katoliko man. Sama nila ni Jerome, Agustin, Athanasius. Mga Katoliko man na gani kanang kang Agustin nga libro pang kutlo-kutloon nas mga Protestante. Katong si Martin Luther ni Agustinian man to. Di ba? Si Martin Luther, Agustinian, Presto. Walang niya nasipyat lang siya kay agi sa mga abuso po simbahan sa una, na-appeal niya saway astag mga pagtulunan. Wa siya kasabot plus anang purgatorio. Hasta na. Daghan na noon niyang gilahap og appeal. Sakto ra unta ato iyang pagsaway sa mga dili maayong binuhatan sa mga pare sa una. Sakto ra unta ato plus atong gibuhat ni Rizal, sakto man to. Itong iyang pagsaway sa mga dili maayong binuhatan sa mga katsila. Pero ayaw i-appeal ng pagtulunan, no? Kay kada mga pagtulunan giprotehean sa Espiritu Santong dili masayop. Mao na. Nya nahinumdum pag ko sa Facebook kay sige ko
kuan tagan sa mga dili Katoliko ana nga si Rizal gani gisaway niya ang Katoliko atong tanawon ang tibok istorya. Kung moatake si Rizal sa atong mga binuhatan sa mga pari nga dili maayo, dili ko mo supak ana. Tabangan pa na ako sa Rizal, no? Tabangan pa na ako sa pagsaway ng mga pari nga wa magtrabaho sa ilang trabaho. Pero kung maglibog na si Rizal og pagtulunan, di na po kumusalig ni Rizal ana. Kay dili man siya pari, di man po siya ministro. Dili man siya authorized kay naa sa Roma 10:15. Unsa ani mo pagwali kung dili ka authorized, meaning wa ka gipadala. No? Kunya si Rizal pinadala ba di ito? Pastor ba dito si Rizal? Niya gani sa akong nahibaw-an kuan ni agi tug mason si Rizal. Kay sige man tuga kuan adtog laing nasod. Niya didto man siya na influensya anang Masonic. Niya kana ra bang mason? Gibawalan na ba ta sa itong simbahan nga moapil ana kay naa nay mga hidden doctrines diha nga supak yun sa atong pagtuong Kristiyano. Mura galig sila may utok ana no nga kanang relativism. Di sa ko mo discuss ana taas kayo no. Nga kanang walay absolute truth. Taas kay nag-akong i-explain no. Niya daghan gali mga sakop anang kapunungan was lakahibalo unsay destructive force anang kanang grupo kanang mason no sa atong pagtuong Katoliko. Mo na nga gi-discourage si Rizal naapil anang mason. Gani si Rizal nakigdebate tug pari. Pero naay record walang nako madala diri nga si Rizal nakigdebate tug pari pero sa katong wala pa siya patya anang umpisal to si Rizal, di lang sila mutuo kanang mga dili Katoliko nga sige pangatake. Di sila mutuo nga si Rizal nang umpisal, meaning wala gyud totally na guba iyang Katoliko nga pagtuo. Kay nang umpisal. So mao na ako nilang puning i-appeal kay sa Facebook sige kog singit-singitan anang mga labi ng kung dili Iglesia ni Cristo kining ADD. kining kang grupo ni Eli Soriano. Ilang kutlo-kutloon ng mga atake ni Rizal sa simbahan, no? Pero ang primary concern gyud ni Rizal gyud atake katumang mga abuso, dili man ang doktrina. Kung naa mangali doktrina, dili po ko makasalig niya kay dili man siya authorized sa pagpanudlo. Kay sa Roma 10:15 ingon ni Pablo, nga unsa man kuno pagwali kung dili ka pinadala o dili ka authorized. Unsa man ang authorized katong gipang pandungan sa mga apostoles. Ito pa ordain. Dili man to ordain si Rizal niya ano mo tuo man kanyag manudlo og doktrina. Nya di pud ikatinga pananglit og naay pagtulunan ang Katoliko nga wa masabti ni Rizal mao nang nisupak siya. Di po na ikatingala kay bisan ako gali ni agi man kog ingon ana. Bisan mga theologian galing Katoliko magdebate man na sa ilang mga personal interpretation. Di magparehas, pangkutlo-kutloon manggali na sa mga dili Katoliko inig-atake nila sa Katoliko. Kay kung maani kang Agustin o Jerome, usahay magsungi na ilang mga personal reflection. Pero ang official stand kanang isulti sa mga obispo kay sila may authorized gyud. Kay sila may successor sa mga apostoles. Anang mga teaching nga i-pronounce og mga council. Pero kanang mga personal reflection lang sa mga theologian, dili pa na final. Mahimong masipyat na mo nang di magkaparehas bisan pa kami mga CFD. Mga personal reflection na mo mga CFD, mga Catholic Faith Defenders, mahimong magkatuiris, magkasugi. Pero when it comes to official doctrine sa simbahan, intact na. Kanang mga dogmatic teaching sa simbahan, intact na. Mao na. So ato nang iklaro ninyo mga tinahod nga tigpaminaw, no? Para nga aduna tay giya mahitungod niya na. Okay, by this time pamasahon nato ni mga sita sa Biblia isip support anang kanagaling ang ribulto. Kung maayo ang mensahe sa ribulto, makatabang natog pahinumdum sa angay hinumduman. Muhatag ko og example. Basahon na to ang Josue 4:6 ngadto sa 7, no? Josue 4:6 hangtod sa 7. Kining mga batuha
magpahinumdom sa katawhan sa gibuhat sa Ginoo. Taas man di ko lang tiwason diri lang sa punto ba nga ang bato diri ga silbi nga pagpahinumdom. Kining mga batuha magpahinumdom sa katawhan sa gibuhat sa Ginoo. Nya kanang bato makita man parehas sa ribulto, di ba? Makita man. Kini giingnan sila unsay mensahe atong batuha. Ay nagkakita nila sa bato, makahinumdom sila. Makahinumdom ang katawhan sa gibuhat sa Ginoo. Na. Muna usa sa tumong anang ribulto. Kung maayo ang mensahe anang ribulto, makahinumdum ta sa maayong butang. Kay inig kakita po na to og ribulto o larawan ba nga laway po na itong hunahuna. Nga pa'y lain ana, Exodo 24 versikulo 4. Gisulat ni Moses ang tanan nga gisugo sa Ginoo. Unya sayo kaayo sa buntag sa pagkasunod adlaw, nagtukod siya halaran sa tiilan sa bukid, og nagbutang siya 12 ka bato nga handumanan alang sa 12 ka banay sa Israel. Gahisgot gapog bato isip handumanan. Di ba dili no ni ribulto but ato ning gigamit nga basihan nga ang butang basta naa siya mensahe nga maayo, makahinumdum ta sa mga maayo. Di ba? Números 15:39. Ang burlas maoy inyong tan-awon aron mahinumdum kamo sa kasuguan sa Ginoo. Butang gihapon kay kining kining burlas butang man makita. Nagsilbing pahinumdum kay matud pa ang burlas maoy inyong tan-awon aron mahinumdum kamo sa kasuguan sa Ginoo. Ato ning gihimong premise nga pareha sa larawan sa mga santos. Kung makakita ta sa ilang larawan, makahinumdum po ta sa ilang binuhatan. Kung nagbasa po tag mga libro sa mga santos, pero di po ta magbasag mga libro sa mga santos, di po tang kahibalo. Di ba? Munang ga, awhag po ta sa mga Katoliko, nga mo basag yung mga libro sa mga santos. Para nga, inig kakita yun sa ribulto nila, automatic din makahuna-huna ta sa ilang binuhatan nga maayo. Di ba? Mo di pud maayo nang sige ra pug tan-aw larawan sa santos nya wa poy basa-basa, di pud minaw sa sultis walis pare. Daon saon nimo walang gyapon ay bili kung makakita kag larawan ni San Vicente unya wa ka kahibalos kinabuhi ni San Vicente. Mo bitaw nga ako ning gi-suggest pod giawhag sa mga Katoliko magpista galit ang San Vicente. Kung mahimo sa dili pa ta mangaon na ay head of the family ba or any nga maayo manudlo di as pamilya mo magkuan sa mag-sharing sa kinsa man ni San Vicente atong gipasidunggan atong isulti sa diha mahimo butang pagitag loudspeaker mo manggali po na gihimo sa mga pari nga inig misa ilang isulti ipadayag ang kinabuhi ni San Vicente para nga ang mga tao makadumdum unsa to San Vicente ma-inspire di ba unya diha na to na gibase sa pamulong pod ni Pablo sa 1 Corinto 11:1. 1 Corinto 11:1 katubang niingon si San Pablo nga himua pud ko ninyong panig-ingnan. Ingon nga gihimo kong panig-ingnan si Kristo. So, kung si Kristo example, ang mga apostol pod ay o mga santos example pod. Kay example man mo nang ipasundayag. Mo bitaw na kita mga Katoliko magpasundayag ta sa ilang mga ribulto. Da atong simbahan di ba? Na ay diri sa katedral na ay urag upat ka buok pala kanang kang Saint Vianney ang patron sa mga pari. Dayon pagka sunod si Saint Thomas Aquinas. Dayon pagkasunod si San Jose. Dayon si San Agustin, no kadumdum pagyud ko, no? Kanang sa unahan niyo sa taas gani. Anong gibutang man nato na ilang mga ribulto diha kay mga example na dili kanang example kanang ribulto kun dili katong buhi nga gilarawanan ana sa una. Paras ni Rizal magbutang tag example ni Rizal iyang ribulto na atong gibutang ang handumanan ana. Pero ang tinuod jud nga example kato si Rizal nga buhi. Di ba? Sawayon man tas mga dili Katoliko. Unsay ni example ninyo nga na Salmo 115 na ay ilong di kasimhot na idulunggan dili ka dungog na ay tiil dili ka lakaw
Uy, ilang manghimong example po tong mga Diyos. Kanang Salmo 115, sige ko kutluan na tagan sa mga dili Katoliko sa Facebook. Out of context. Dili na mapahid sa Katoliko. Kay kanang Salmo 115, ang gitumbok ana, mga Diyos. O nga, dili ta dapat mo tuo ana mga Diyos, kay wa na gahom. Naalagi ilong, naik dalunggan, di man na ka dungog, di man na kasulti. Pero kanang larawan sa mga santos, wala man ta mo ingon nga mao na ang mulihok. Kaya ang handumanan naman na, naabagoy handumanan nga mulihok, na hinumdom lang ko atong debate diri sa sangka. Nga, gatong evangelist sa Adventist nga, iyamang palihok ko ng atong Santo Niño nga handumanan. Kasi paglihok ko anang Santo Niño nga ribulto man na. Ang mulihok, katong Santo Niño yun sa bata pa. Kanang nasa Lucas 1:35, katong may mulihok. Pero kanang among Santo Niño ron, ang handumanan na ang iyan ang ribulto. Nga anong imo man ang palihokon, nga di man yun na mulihok. Punas ba nako? Ako mulihok ko, buhing silbert. Pero kana akong larawan, di na mulihok. Sa pag-usawan ni mo nagpalihok. Oh, mao na. Ayaw palihok ka ng ribulto. Kaming Katoliko kahibalo nga kanang ribulto di na mulihok. Pero nganong magbutang mig ribulto para sa nas pag-ingon nga nganong magbutang mag picture diya sa inyong libro. Oh, di man na malihok ng picture sa inyong libro. Una ba no, mga igsoon, gikurap ang atong hunahuna sa demonyo. Nya igamit ra po niya mga tao pinagig mga doktrina. Nga kana kuno mga ribulto na to, mga Diyos, parang undangan na to na. Sunugon pagali. Kita pagali ko katong video gyud. Video. Gitagan ko sa akong friend diya sa Facebook. Murag ako pag itong parente, no? Okay, paras na akong apelido, no? Gitagan ko kanang video nga gikan sa born again. Nga ang pastor Gawali din gidugmok tong Santo Niño nga ribulto. Katong katupong larawan ni Santa Maria. Na anak ko, hinoon pasiluon sa Ginoo sila ato kay wa mis ang ilang unahuna sa ribulto, Diyos man. Mapariha sila atong gibasa nato sa Salmo 74 ba? Nga ang mga kaaway sa Dios giguba to pinagig atsag martilyo ang mga balaang simbolo niya, mga balaang simbolo mao man ang mga ribulto. Mga tinahod nga tigpaminaw. Salmo 74:1-9 mao ni usa sa mga sita sa Biblia akong gigamit nga naatoy pamilya sa born again diya sa Victoria nga nibalik na sa Katoliko kay nakasabot na. O mga balaang simbolo mao na mga ribulto. Kanang mga ribulto sa Katoliko, mga balaang simbolo, dili kay gihimo namong Dios, kahibalo mga pare ana. Dugay tinuon anang religion, Biblia, dugay gay na nila humano ng tun-an ng Biblia. Pero ato lang pong pahinumdum sa tanang mga kaparian po nato nga i-appeal gyud tagag importansya ning apologetics pagpasabot sa mga pagtulon nato kay daghang mga Katolikong wa kasabot na miya gyud na natukob sa mga lubo. Natukob sa mga lubo, no? Nya nara ba na sa San Juan Jes nga ang magbalantay para sa anang pari magbalantay man na inahanglan dili gyud pasagdan ang mga sakop ang mga tupa, no? Kung moabot na ng mga lubo, kana mga false preachers. Nya kana mga false preachers ra ba mukutlo nag mga sitas Biblia. Maay po na manudlo. Then naapagay uban ana manggihatagon pa gyud. Nakahinumdum ko nga naagali ito'y politiko nga naa siya mga binuhatan nga dili maayo pero manggihatagon. Una nga nahimong higante sa politika kay manggihatagon man. So agi sa kamaayo mao nang daghang mubuto. Pero naay mga buhat nga dili maayo pod. Uyon na imura na. So kamong mga naminaw ron ay mo degtuo basta kay maayo, panggihatagon. Tanawa sa nang relihiyon na unsay tibuok agenda ana. Kung agenda gaan ni anang tinuhuan na, kita mga Katoliko mubiya ta kay mobalhin ta magbuwag sa ta magpundok-pundok ta kana murag something wrong na kay naa sa Roma 16, 17 og 18 bawal lang panagbahin-bahin kanang buak-buak ko na to ang lawas ni Kristo. So mao na
Mo nang dili din ta masilaw nga daghang kwarta, buutan, o siya na manggihatagon pod. Tanaw na to ang tibuok agenda anang grupo ha. Kung ang ila galing wali makabahin-bahin sa mga Katoliko, mag-idya-idya sa pagtuo, something wrong na kay Supax Kristo anang panagbahin-bahin. Roma 16:17, basahan ninyo, no? Juan 17:11 o 21 o 22, si Kristo particular yung panaghiusa sa matuod nga iglesia. Unya may igsoon, wa naman ko igong panahon, at angin ninyo ang sumpay pagyudan kay ang akong hinahinay og discuss ang handumanan, nagsilbing handumanan ang revolto o katong simbolo. Unya ako pag yung isgutan ng uban, no? Atong itry og kanang advertise pag-ayo kini mga sacred images to